Yung dako. Yung dawit dong. Just kadlaw na. Kat-kata. Okay. Going to cross dako. Si mama o si seller ang kauban. Ikanapulog usa nga estasyon. Si Maria ug ang pinanggang tinun-an sa tiilan sa krus. Nagasimba kami kanimo o Kristo ug nagadayo kami kanimo. Kasi wala ko silos mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsoong babaye sa iyang inahan nga si Maria, asawa ni Cleopas, ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-ang gihigugma nga nagbarog sa duol, niingon siya sa inahan, "Babayi, siya ang imong anak." Unya, niingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." Gikan atong higayon, gipapuyo sa tinun-an sa kaugalingong balay ang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung bato o gilingkuran, sama sa kilat ang iyang nawong o ang bisti sama kaputi sa yelo. Nangurog ang mga gwardya sa kahadlok. Mura sila patay sa pagkakita sa anghel. Ang anghel mingon sa babae, "Ayaw kahadlok. Paminawa ang akong mensahe. Nasayod ko nga nangita mo ni Jesus nga gilansang sa krus. Wala siya dinhi. Nabanhaw siya sumala sa iyang gisulti. Dali, tanawa ang dapit diin gipahigda siya. Karon lakaw dayon. Sultihi ang mga tinun-an nga nabanhaw na siya sa mga patay. Maguna siya sa Galilea diin inyong siyang makita. Diha-diha namiya sila sa lubnganan sa balaang kahadlok ug sa dakong kalipay. Nanagan sila aron balitaan ang mga tinun-an. Unya si Jesus nakigtagbo nila sa dalan ug miingon, "Kalinaw." Giduol siya sa mga babayi, gigakos ang tiil ug gisimba, ug miingon si Jesus, "Ayaw kahadlok, lakaw, sultihi ang akong mga igsuon sa pag-adto sa Galilea, diin makikita ko nila." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kung ka na
Better pa diyan, no?